ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Hello. How are you? I am Ethan, not a copycat, but a humanoid version of Engineer Andre Martin. I am here not to boast about myself as a machine or a robot, or just to show you what I am capable of doing, but I want from you what is the right thing to do to help you, to address your needs and concerns. I am not perfect, as my inventor engineer Andre Martin is not perfect. But we are trying to do what is best. In other words, our common goal is to bring justice, unity, and peace among Filipino people, among all nations. Shit! Damn it! Hantod karon, wa pa mahunong ang pagpamakpak ug ang pagsinggit sa mga tao alang silang pagdaig kang Andre. Bullshit! Ingon sa nanumbalik ang kanay panghitabo bahin ka na mo ni Professor Jeronimo Villa. Diniadtong panahon na, ang ihangyan, ang nipatigbabaw nga gidaig o giila the most awarded scientist and inventors diadtong mga higayuna. Dili ko makadawat ini nga siya si Andre Martin nga usa lang ka estudyante kanhi ni Professor Jero. Maurosab ang mulupig kanako sa natad sa siyensya. Proud kaayo ko ni mo, Engineer Andre Martin. Kaninyo ni Ethan. I love you, Andre. I love you, Fiona. Tanawa si Ethan. Makita din ni sa glass nga tintin ni ining quarter nga itong naimutangan. Gikaguptan yun siya sa mga tao o mga taga-media. Malokal man o national or foreign media. Nga buot mo himamat. Mo interview o magpa-picture ba niya. Dagan kayo siyang mga fans. Mau bitaw. Nakadahay kaayo ko ninyo ni Ethan. Ilabi na ang mga tao, Andre. Bisan ang mga foreigners nga niya. Mitambong ni ining maong event. Dili lang tungod sa pagka-unique ni Ethan. Diin the way siya manulti o maglihok-lihok. Wagi kalaina sa usa ka matuod nga tao. Wa magdahom ang mga tao nga usaba di ay siya kay humanoid robot. Kay normal ra siya na tugi kauban sukad pa sa atong pag-abot ni sa venue. Og dili kay kana lang. Di kumparar ka gyud sa mga tao nga to ni Professor Charles. Bitaw, ilabi na kay sa pag-introduce pa lang gani niya sa host. Taas na gyud siyang manulti. Og maila siya silultihan nga sobra kaayo ang iyang paggayag sa kaugalingon. Unan pa nga during sa pagpresentar niya sa iyang inbensyon nga humanoid robot nga gingalan niya og Bravo. Napakauwawan siya niini. Iya man tuod kining gibawi og gipatuo nga kabahin kato sa baong presentasyon. Apan nakasabot ang tanan nga alibay na lang kato niya kay nauwawa naman siya. Hindi na katang mag-iskot pabahingan na, Fiona. Ang may nungdanon nga nahimo na to ang angay na itong buhato na nagalawa. O nga nagbalampuson ka ni. May pindot sa door buzzer. Yes. Engineer Andre Martin, sir. Oh, uy. Ang usa sa mga police officer nga nag-secure sa event. Kadiyot. Yes, sir. Come in, sir. Dili lang kubusol, sir. Pamalihog lang mga taga-media ba? Local, national, even foreign media networks. Bawat sila mo interview ni mo, sir. Mamalihog lang kong sulti, sir, ha, nga sa press conference na lang nga himuon dito sa Trade Hall few minutes from now. Aron nga mausa o mahimutang sab sila. No problem, sir. Police officer, bisang ni Mutsu Daigo, Engineer Andre Martin, sir. Sige. Pleased to meet you, officer. Thank you. You're most welcome, sir. And congratulations. Tunguni mo, sir. Engineer Andre Martin, sir. Di mo pa ka malampuson para sa imong inbensyon nga si Ethan. Saludo ko mo, sir. And I am very proud nga usa ka Pilipino. Thank you, officer. Salamat yung kayo. Shit!
Tungod sa kawawan nga akong sinati ka kaniya. Mauwaw na hinoon kong mugawas na ning kwarter nga ako nimutangan. Kidakan kayong media personalities nga nagpaabot sa gawas. Ug si Bravo mo'y nakaingurin eh. Shit! Ngano ingon maniadto ang nahitabo. Unsay nahimo kong sayop sa programming ni Bravo. Di lang kay kini ang kawawan nga akong sinati karon. Ang tanang pagdaig na punta ngadto kang Andre Martin. Sayang pagpakaroon nun nga hambol kunuhay apan di ay sa pagkatinuod. Pagkahambog. Ha! Shit! Gusto na kumubiya din niya aron makalikay sa mga media. Og ang mga tao nga akong gi-expect na mutamay ka na ako. Mayo na lang gani kay nabawi-bawi kini. Tungod niya itong usa ka Ruso kon Russian nga nakawiyon kang Bravo. Ug buot mo invest sa mass production na yun eh. Nagkasabot mi nga magkita og magsulti ugma labot ni ini. Pero unsa man ang nauyunan nining maong unsa yang nauyunan ni Bravo. Gabisan ako nga maoy iyang inventor. Nakapanaway mangani ini. Og sa hilom sa gama o invensyon ni Andre nga ginganlan niya og Ethan. Lisod man kini nga ang kunon. Apan nakadahi ko. Pero dili ko makadawat na ini. Dili, gyud. Mao nga kinahanglang makakounter ko nga makabawi ko sa maayo o dautan man nga paagi. Ay, kanindot unta nga moduol og mo greet kog mo congratulate ni Engineer Andre Martin. Pero maglisod kog duol niya. Kaya gipundukan sila ni Ethan nga iyang invention sa mga tao nga nagpa-autograph niya. Ay. Please come in. Come in, Base Police Officer Gomes. This is Manyanito. Ang radyo. Yes, base. Go ahead, manyan ito. Nanawagan atong team leader sa Chief Sowers. Kinsa kuno'y bakante or dili na kayo busy diya. You're all advised to assess the crowd control sa gawas. Over. Okay. On the way na ko. Oh, may buzzer. Kinsa na? Excuse me, Professor Charles Rucker, sir. I am Police Officer Bisa Mimocho. Iparelay ko ang information din sa imong quarter, Professor. Para 10 to 15 minutes, magsugod na ang press con. Kung ikaw na ang ipabot. Shit. Professor Charles Rucker, sir. You can leave now, officer. Oh, yes, sir. Okay, sir. I'm sorry. Bullshit! Bullshit! Oh, no. Hay naman to si Engineer Andre Martin, ha, Sangki? Agpera, waka day makakita. Kauban ni Ethan ng iyang invention o sa iyang girlfriend. Din himangani may agya sa kong tungod. Nahilo man ka, Gomez. Hopa humalik ka. Nabisig ko dito sa Picas Good. Sa crowd control team. May assist po nila. Naon sa kasangki? May katawa magug ka. Dali, ano mga ilaro, no, Gomez? Ha? O sa ilad ba? May gipahigayon pang press conference at tanang mga participants dito sa trade hall. Tuwa pa dito ang imong idol nga si Engineer Andre Martin. Oh, tinood ka, Sangki? Tinood ka? Ay, lagi. Ato dito. Dili man busy diri. Ato dito ka. Ay, salamat kay nahumanagod ang press con. Ethan, may courtesy call na to ang Malacanang ubadlaw. Wow. Gusto makigmit nimo ang presidente? Kanato duha, og importante kayo kani Ethan. Kay kabahin or related kani sa atong tumong og advocacy. No problem. Kikapoy na ko, Andre. Magkapauli na kita. Let's go. Engineer Andre Martin, sir? Oh, Police Officer Candice Gomez. Nagdagan siya nga nagpaingon ka na to, Andre. Hi, Engineer Andre Martin, sir. Congratulations, sir. Kaninyo ni Ethan. Thank you, officer. Thank you, Officer Gomez. May mo ba makahag ninyo, Ethan, sir?
Well, Sir, please? Excuse me, mag-una lang ko niyo ni Ethan dito sa parking lot, Andre. Fiona, Andre, may gihangyo kanimo si Officer Candice Gomez. Sir Andre, please? okay. Thank you, Sir Andre. Sir, Wow, what a sweet hug. Ethan, can I hug you? Well, wish granted. Thank you. Oh, kahugot sa imong pag-embrace na ko, officer. Oh, sorry. But I like it, huh? Sa makausap pa. Thank you good kayo, Sir Andre, Ethan. Proud yun kayo ko nga na-meet ko kamo personally. O dili gid ako malimtan higayon na nga. Nagakustagin mo duha. Dili o dili gyud. Nasinati na ako ang kainit sa lawas ni Officer Candice Gomez. Og nabati ko sab ang pinitik sa iyang dughan, Andre. Masabot nga dili gyud hitupngan ang iyang gibating kalipay. Dihang gigakos kita niya tagsa-tagsa. Mao ba? Ikaw, unsay imong gibati dihang hugot kayo nga migakos yan nimo? Ug ganun nangutan ka man ako, ana, Ethan. Kay gusto lang ko nga mahibaw. Kung managsama ba kita og gibati, Andre? Dila kinahanglan nga tubagon ta pagka. Oh, Yan na kita sa auto. Wa din si Fiona. tuod. Si Fiona. Sakay na lang, Ethan. Kaya pangitawag ko siya. Dili na kinahalan, Andre. Nalimot ka ba nga matrako ang iyang lokasyon? Tuod. Stilan, nalimot day tuod ko. Kaya mo sa karon, Ethan. Nga lumipayom ka. Tanawa sa likod imong bahin sa may tuo. Yan ang puti nga building. Anaa siya diha, magpasalipod. Unsa? No need to explain, Andre. Dili ba? Ethan. Naunsa man siya ni si Police Officer Candice Gomez. Nagpahalata man. Natural. Magjilos gid si Fiona. Sige, sakay lang daan. Ug panarang auto. Aron mabugnaw na kining daan, Ethan. Okay. Andre, tanawag kinsa ka ng duha nga niya sa parking lot nga kusog kayong naglakaw. Si Professor Charles. Ug iyang imbensyon nga si Bravo ka na, Ethan. Nakakita ba siya na to? Nagakita. Og isog kay siya tinanawa nato. Apan, daling milingaw dihang nakamatikod siya. Nga nagtanaw ko nila. Mao ba? No need to explain, di ba? Tanawa. Hapit na lang guba ang pultahan sa auto. Magpadaplin kita, Ethan. Kaya na sila mo agi nga ito ng butugan. Aw, kung ila kung daspagan. Makita ginilag unsay may tabo nila. Tuwal sila. Hapit na lang nila palupara ang ilang gisakyan. At doon ko na si Fiona. Aron nga makapauli na ta. Magandang parabata para sa courtesy call sa presidente. Okay. Abi ko ba kinunasmagan sila si Andre o katong iyang ipanghambog nga Ethan? Aron nga makabaos ka unta sa matud mong pagpakawaw nila kanimo Professor Charles. Hello, Bravo! Dili ko, mister, limong tudluan kung unsay angay na kong buhaton ngadto kanila. Kung imo pa silang gidas magan, Professor, siguro nga mamatay si Andre ug mabungkag katong Ethan ug mahuwasan ka sa imong kalagot, dili ba? Buang! Bugo! Ug anong nakainom ka man nga bugo ko, Professor? Ang pagpangaan mo bugo ka na ko, sama na nga ikaw maginganlan mo bugo. Kay ang akong memory, mao ang liklik ka sa imong pagka-ikaw, dili ba? Hilom! Ayaw dungagi ang akong kalagot. Aron imo na usab kong i-dismantle, Professor, maong bag Husto na, ha? Husto na!
Dili mo katuanging lainos pagsabot, Fiona. Saan? Puwerte manggod ka nakagakos ni Police Officer Candice Gomez kanimo, Andre. Ethan, Sorry. buot ko manganam ka, Fiona. Alang sa tong flight karong gabi, paingon sa kuluhan. Para sa courtesy call sa presidente. Dili ko muuban. Nakalukat na ko online para sa atong plane ticket ni Ethan. Dili mahimo nga dili ka muban. Shit! Bisan giunsan ako pag una. Dili gid ako madawat ang kauwawan nga akong nasinati sa maong konvensyon. Ang gi-expect nako nga pagdaig ka nako sa tanan sa mga lokal o national officials. Bisan ang kinatibuk ang sakop sa media corps o even international community. Silang tanan dito na hinoon miday pagayo kang Andre. Bullshit! Damn it! Nga nung nakahimo man siya og sama kang Ethan, nga halos way kalainan sa tao nga musulti og bisan siyang panglihok. Dili sama kang bravo nga mailagyod nga usa siya ka robot. Nga usa ka masin. Punan pa nga may courtesy call pa siya dito sa Malacanang. Damn it! Kinahanglan makakita ko paagi nga makabawi sa maong kawawan. Kinahanglan gyud. Ug labi na kinahanglan nga maguba ako si Andre. Ug ingon man ang iyang imbensyon nga ginganlan niya og Ethan. Kinahanglan gyud. Mahitabo na ang mahitabo. Announcement na kato, Andre, sa pagboard na to sa plane. Tara, Fiona. Ethan. Ayan si Ethan. Ay, tuod si Ethan. Oh, tanawa, Andre, si Ethan. Siya ka nagibundukan o gikaguplan sa mga tao, di ba? Mostly mga batanong babae. Tuod. Pwede ako, Anton. No, ako na lang ang maato. Kaya tingalig ikaw na sabang kaguptan. Nga, mao ang iyang inventor. Napaniog o nag-trending ra ba ang interview sa taga-media ninyo ni Ethan. Dini ka lang. Okay. Wala ko magtuo. Yabisan din sa sulod sa eroplano nga atong gisakyan Andre. Daghan ang nakaila og nipaabot sa ilang pagdaig kanato. Kay ang maong convention nga inyong giapila ni Andre, Ethan. Gawas nga nag-trending kini sa internet o sa mga social media platforms. Usa-usap kini sa mga dagkong headliners sa mainstream media. Dili lang din sa ato, but around the world. O dili na gid kapungan ang inyong kasikatan. Yes. Pero wag ko mag-expect o wag ko ka nagpabuta o pangaluya, Fiona. Kinasayod ka na. Kunun sa nga akong katiyuan sa paggama kang Ethan. Nasayod ko niya na, Andre. Apan, napanglantawan ko na kinidaan. Nga ingon ko nini ang mahitabo. Apan, Apan nun sa, Fiona? apan sa laing bahin, may kabalaka ko. I mean, may kahadlo ko. Ugod sa may mong ikadlukan, Fiona. Bitaw, Fiona. Fiona? Maayo tingali nga, dili lang ta magsulti na ining butanga din eh. Kaya dili tingali maayo nga may laing tao nga makapati nato. Oh, ha? Unya na lang tingali kun makatugpa na kining eroplano nga atong gisakyan. Nga moabot na kita dito sa kauluhan. Andre, tanawa. Daghan kayo mga tao nga nagpaabot o may welcome ka ninyo ni Ethan din sa airport sa kauluhan. Wag ko magtuo nga ingon ini nga ang musugat sa itong pagkabot. Oh, nakadungog ka, Andre. Kung unsa ang ilang gilitok o gisinggit, Andre og Ethan. Sa kainit nga ilang gipakita karon sa inyo pag-abot ni sa airport, Andre. Ethan, wala kamoy kalaina sa big-time celebrities. Shit! May
Initon kayo ang pagsugat nila ni Andre ug Ethan dito sa airport sa Kauluhan o nag-trending pa kini dinhi sa social media. Ha? Unsa ka na ang imong gitanaw sa imong cellphone, Professor Charles? Ha? Bravo. Ug anong bigatawa ka? Nga lumingon ka man nga, Professor. Nakita ko naman gani pa nga nagtanaw ka sa pag-welcome kanila ni Andre ug Ethan dito sa Kauluhan sa ilang pag-abot sa airport. Shit! Ug nga nung nangutana ka pa man, bravo! Nga nakita mo naman kari ay kinaing buhanga ka. Liars, go to hell. Gipalagot mo ba ako, bravo? Ha? Gipalagot mo ba ako? Kaya ka pa ba di maglagot, Professor Charles? Damn it! Gisupong mo ba ako, ha? Ikaw ra kung nangutan na, Professor. Hirom! Mo ba'y gusto mong mahitabok na gubon ko ikaw? Ha? Bravo! Kung mao ka na'y buot mong buhaton ka na ko, Professor. Ang tanaw na ang imong kagalingon kung makahimo ka pabaog sama ka na ko. Unsa? O bisan pag mao ka na'y gusto mong mahitabo, dili ako makatugot na buhaton mo kana ko. Magtigi una kita, Professor Charles. Bravo! Shit! Gamit! Unsay ako nahimong sayop nga si Bravo nga akong invensyon. Dili naman mutahod ka nako. No. Dili kini mahimo. Usa kinis butang nga angayan kong sulbaron diha kang Bravo. Kinanglang kapangitaan ko kinig paagi nga hingpit ang akong pagkontrolar kaniya. Mubalik ko sa laboratory. Redyuhon ko ang tibok system ni Bravo. Kinanglan nga ang ako lamang tingog ang iyang ilhon o pamation. Ay, sama ng kitanaw ni mo diha. Ay, ikaw gyud Sarge Sangki. Ipakalitan man ko nimo. Sugbat na sa kabuang nimo ay. Tingsi ka lang da. Unsa lagi nang kitanaw ni mo sa imong cellphone nga pwerte man nakadukot ni mo anang sige po kang ngisi. Murag nalipay ka na. Sa may labot nimo eh. Tana na gani ko. Enjoy ka manggol kayo sa kung tanaw. Skandal na. Unsa? Suntukon tayo noong karon, mas skandal ng naong nimo. Di guna siya ka komedyahan oy. Hoy Sangki, lain ang seryoso nga istorya ha. Lain sab ang komedya. Ipakuratan ko nimo. Siya ba oy? Ayaw lang kung lain na pagsabot. Nang ano na kung unsa nang gitanaw ni mo cellphone ha? Si Andre og Ethan na po na. Ang imo mga idols, no? No. Tag-an uli ka da. Ako pa. Maayo kayo ko mutag-an, no? Huwag ka na lang unta magpulis, Sangki. Nagmananagna ka lang unta. Bitaw Gomes. Makalanggot. Sikat kayo ang imo mga idol sa nagtrending na sa social media. Ang pag-welcome nila dito sa Manila. Sa airport pa lang gani. Ha? This airport. Sa moda kung sa Malacanang na. Proud kaayo ko nimo, Andre. Kaninyo ni Ethan. Ug nakadaig kaayo kanimo ang presidente. Pero, unsa man tong gipaadto ka man sa sud? Mga oras gyud kapin mo dito. Ug paggawas nimo ito mga opisyal nga uban nimo dito sa sud. Seryoso kayo? May executive meetings lang gihimo, diyan gipatambong ko. Executive meeting? Oh, executive meeting. O confidential kayo ang among gipanagsultihan. Diyan alang kanila, mahinungdanon kayo ang akong pagtambong. Unsa? Adto kita magsulti sa hotel niya. Nga, diyan na nilang daan nga mo yatong istaran. Suod sa tulong ngadto sa 5 ka adlaw, Fiona. Ha? Mutulong ato sa
sa 5 ka adlaw pa di ay kita mag-starting ni Andre. Kaya nga no, basta magday ka importante o kamay nung danon nga ilang gipatambong sa maong executive meeting. Ha? Basta magyudi ay. May mo ba, Fiona? Sige kayong ko na. Ador ta magsulti sa hotel. Dili tini. Ano ang imong hotel key card sa kwarto, Fiona? Ug niyausap ang imo haitan. Wow, thank you Andre. I like that. May tagsa-tagsa deta ka kwarto ning hotel. Usa ang imo, usa kang Fiona, ug may kaugalingon sa kong kwarto. O, Itan. Mao ka na gihatag nga accommodation kanato. Gikan sa Malacanang. Nagtuo ko nga usara ka kwarto ang inyong okupahon ni Fiona. No. Well, first time lang ako kini nga magkinaugalingon. Misali ko ni mo, Ethan. Kaya ikaw, mao ako. Ug ako, mao ikaw. Thank you Andre. Tapat na nga itong kwarto. Nausap diha sa key card ang room number. Okay. May mo ka na nga muuna dito sa imong kwarto, Ethan. Okay, muna ko ninyo Andre, Fiona. Fiona, are you okay? Fiona? Andre? May problema ba? Problema? Wa man. Wa ka na magud magtingog-tingog. Kaya sa pamandayang dugaya nato din eh. Adto na kita magsulti sa kwarto, labutan na. Kana. Naguna na kanato si Ethan. Kung may problema ka din narakuspikas kwarto, tapat din imong himutangan. May mo raman uta tingali nga usa lang ka room ang atong i-occupy, di ba? Respeto sa Malacanang ang tagsa-tagsa nato ka privacy. Mao ba? Di sa kalayon din kay may cable TV. O makakunik ka sa ilang net din okay? Unya, unsa man, biyantan lang ka. Aron nga makarelax o makapahuay ka. Kay right after sa dinner, manori tao banitan. Okay. Sige. Kadihot. May nalimtan ka. Unsa? Katong akong pagkutanan nimo kung unsa ang inyong naisgutan during sa executive meeting. Nagdipay-gayon dito sa Malacanang. Diin kauban nimo ang president ug ang ubang mga opisyal sa gabinete. Tuod. Ayaw pagasabta nga nang ilabot ko. Pero naibong magud ko nga nung need gyud nga mo stay ta dinhi from 3 to 5 days. Okay. Sa pagkatinood, very confidential ang mong meeting. Kay related man sa security sa nasod. Unsay? During sa among executive meeting, din kauban ang pipila ka mga cabinet officials sa presidente. But particularly, kinigilang kuban lang sa defense secretary and mostly mga kadagkuan gyud sa Armed Forces of the Philippines o PNP. Kaya nga no, unsa ka man di ay ka mainungdanon sa maong meeting. Nga gipatambong ka man, Andre. Gipatambong ko sa maong meeting tungod sa akong pag-imbento ni Ethan. Kaya nakita nila nga doon na kiniikatabang alang sa seguridad sa nasod. Isi pagpangandam or pag-anticipate. Kuno galing mahitabo man yun ang milay nga information or intelligence report nga may underground movement nga nagplano nga mo atake sa nasod karon tuig ka. Unsa? Tinuod ba kini imong gisulti, Andre? Tinuod ba kini? Basta mo kanay nahisgutan sa mong meeting, Fiona. Hinungdan nga gisangunan ko mismo sa presidente nga mangita og muhimo og mga paagi. Dili lang aron maprotektahan ang katawhang Pilipino batok ning mong report. Apan mapangandaman usab ang bisan unsa nga security threat sa nasod. God, pero kaya mo ba kini, Andre? Wa ko mo pasalig. Apan namong buhaton ang tanan natong makaya aron ma-realize kining maong plano. Pero, Andre, tingalig. Sobra na sa napo katuig ang gihimo kung pagtuon labot ni Fiona. Ug ang buhing saksi ug bunga sa gihimo kung pagtuon mo si Ethan. Andre, pero di ba sa pagama mo kang Ethan, dakong kantidad ang imong nagasto? Una mo pa siya hingpit na naibo. Kisa man ang... Ang kunon sa kagamhanan ang tanang magasto kalabot nining maong proyekto, Fiona. Ug mi-offer pa ang presidente nga ihatag ang bisan unsa nga akong gusto. Kung mao, dako og pagsali kanimo ang presidente, Andre. Nagmonitor na yung presidente sa gihimong convention, dili palang dugay. Ug nasayod usab siya sa effort ug akong katuyuan sa paggama ko kang Ethan. Makita din ang tanang program. Ako na-install ka mo, Bravo. Ug bisan giunsa ko sa pag-review. Wa na kinikuwang. Apan nga nung dili ka man perpekto sama sa Ethan ni Andre Martin. Wa ko'y ikatubag ka ni mo, Professor Charles. Ikaw mao ang scientist and inventor. Maong ikaw na usab mismo ang makatubag ni ano. Bullshit! Ginsulto mo na usab ako, Bravo. Wa ko ikaw insulto ha, Professor. Igo lang ko misulti sa tinuod. Gusto na! Maybe you need to do more thorough research and study, Professor. Sama sa naabot karon nga kaalam ni Engineer Andre Martin. Ah! Ikaw na. Ayaw dungagi nga ako kalagot, Bravo! Wa
ka palagot, Professor Charles. Ang ako Hilom! ang imong cellphone, Professor, may nanawag. Nahibaw ko! Oh, kinsam kining mitawag. Umaingahan nga miya pero. Kinsam kining animal. Hello? Yes, sir. Yes, hello. May I speak with Professor Charles Riker? This is Nikolai Covey, his Russian friend. Hello, my friend. Nikolai Kate. Yes, my friend. This is Professor Charles Rucker. Oh, my. Thank you, Professor Charles. I thought I mistakenly called up another person. Oh, no, my friend. No. How are you doing, my friend? Well, I'm fine. I'm not expecting your call. Really? Yes. I told you last time we met during that convention held in Cebu that I will get in touch with each other. Yes. I can still remember. But anyway, how may I help you, my friend Nikolai? We need to see each other, Professor. As I have told, we have a lot of things and important matters to discuss. Yes, my friend. When? Tell me when and where we can meet my friend Nikolai. Tell me. Abi ba yan mo, Gomez? Gisayangan ba ko atong imbensyon atong Professor Charles Becker? Dindot sa itong iyahang humanoid robot, oy. Bitaw, Sarge Sangki. Mayo man to. Ang nakaapan lang, kay ang iyaharas ng imbensyon, ang miunay sa pagpakauaw niya. Maolag sad. Lahi rasad sa Ethan ni Engineer Andre Martin kay maugyod ang gihugyawan og maayos mga tao. Maugyod gidayeg sa tanan ba? Bisan gani mga foreigners nga nagrepresent ilang nasod. Saludo ginalang Engineer Andre Martin, oy. Ang imong idol. Ikaw gid Sangki, ha? Kay- Nanugsog na pud ka. Kay dili di ko na kaganahan nga. Sungugon. Sugsugod pa hindi be. Uy, hilong ana, uy. May hinigugma na to, nga gisigihan niyag takin. Nga no, malig may hinigog mang gisigihan og takin. Bagpag, sabi ni mo, magkabuwag pa manggani ng kasado. Ang manag-uyab pa ba? Uy, kaya bakit di mo Sangki, uy? Kay dili tinuod. Ay, lagi, uy. Tandoon ta na lang ka. Ano ni daghang istorya? Bitaw Gomez ba? Kakita kas newspaper nga nag-trending gani sa internet. Social media ba? Dito sa Las Engineer Andre Martin o katong iyang imbensyon nga Ethan sa Malacanang. Pero, ay kalain ha? Uban lagi sa tong few na nga iyang gitakintakin. Ano sa magkasangki, uy? Ano malain man ko? Idol ko to nimo. Ay, gusto na ana, uy. Si Palik. Pero dili lang raba mahibawan Police Officer Candice Gomez, sir. Aw, ma'am di ay. Ha? Ngaon sa? Matod pa nila ba? Kanong mga tao nga ato bitawng mamit sa atong kinabuhi. Part na kuno day na sa atong kinabuhi. Uy, Mangang. Ay, usap ng pagka-istorya, uy. Sangki. dili ba? Wa pagani kung katiwas. Ayaw sa patiwas sa ko ba? Hilom, uy. Pulos ka lang dyan inamaw da. Ay, seryoso gani ni. Paminawa sa ako. Oh, sige. Maminaw ko. Ang tana lang ko nimo. Dili na ikaw sugot nga usa ni anak adlaw. Ha? Wabi ta mahibaw sa mga pangitabo, no? Kung pa nang lit lang ba? Pilit palad sa pungkol. Magkabuwag si Engineer Andre Martin atong iyang gitakintakin. Unya, pagkita mo. Unya, manguyab sa nimo. Sama di, uy. Di kam sugot. Hilom di, Sangki, uy. Basta man ko, gidagaw man ikang tawhana ka. Sugat ang muto. Lumis, tarawa. Tarawa, gulong sa kana. Tarawa. Bagang aso nga itong kaayo nga mipon maug-uhong. Dili ba? Work epekto ka ng itong aso niya itong kusog kayo nga ito nga
Positive lang yun kay Gomez. Usa man ka na. Ilan, Gomez, ilan. Tingali mo na ang prediction sa mga psychic ba nga matapos ng kalibutan. Usa. Mutuo ka man, ana, uy. Ang Ginoo ray nahibaw, uy. Naara ni mong di ka mo to. Wa mo kay mawara to kung mo tuo ta. Naghanaga yung mga gitagna ba na mga psychic nga mahitabo yun. Unsay way mawa, ha? Naauy sangki. Kabaw kag unsay mawa? Ang imong pagsalig sa Ginoo kay nagpadaha ka anang pagpakaron ingnon nga mga psychic nga naibaw kunuhay kung unsay paghitabo sa umaabot. Bes, Kevin, Bes. Ang radyo, Gomez. Yes, base. Attention to all police units. You are advised to proceed to the South Road Properties area. A bombing of explosion has occurred. And there may be a possible terrorist attack there. Nakabati ka na ito, Gomez. Kabati ka. Ayon na pagsigig istorya diha sangki. Sa mobil, kinala makaabot na yun ta sa SRP area. Tara! Oo, Gomez. Unsay nabisiyan ko, Andre? Gireview na ko ang gidesign akong framework para sa counter-terrorism plan or anti-terrorism preparedness plan nga gisangon kanato sa gobyerno. Mao ba? Dinapil na nini ang emergency response plan, crisis management plan, security preparedness plan, o terrorist attack contingency plan. Wow. Kalabot ka na niya itong imong gitambugan nga executive meeting sa Malacañang. Kauban ang mga kadagkuan sa militar o pulis, dili ba? O, Ethan. O kinahanglan nga manganam ka. Kay kabahin ang kinintanan. No problem, Andre. Oh, may nagdoorbell. Si Fiona ka na. Come in, Fiona. Andre? Fiona, nga no? Andre, may daotang nahitabo sa Cebu. Ha? Unsa may dotang nahitabo sa Cebu? Unsa ang nahitabo dito sa ato? Ha? Unsa, Fiona? Gibombahan sa unidentified terrorist ang bagong natukod ng 5-star hotel sa SRP area. Dinda kang kinabuhi ang nakalas. Yes, sir. Andam na kami sa biyahe balik sa Cebu. Okay, sir. Yes, sir. Kinsa katong imong gikasulti, Andre? Si General Malakit. Siya ka to. Nag-remind siya nga 15 to 20 minutes from now. Maabot na sa parking area na ng hotel ang chopper sa Philippine Air Force. Nga mo yatong sakyan o budak na ito balik sa Cebu. Mao ba? Ethan, Andre, let's go. okay. Andre, takan kayo ang mga security personnel ng hotel na nag-roving sa palibot. Alerto usab sila tungod sa terrorist attack dito sa Cebu. Nasa red alert status karon ang tibuok na sa Fiona. Tungod sa mong pagpangatake. Nga gikabalakan nga doon pa'y musunod. Diyos ko, ipalayo lang unta ka na. Samtang nagpaabot ta sa chopper nga atong sakyan balik sa Cebu, Andre. Gisugdan ko na usab pagtrabaho pinaagi sa akong AI system tracking sa pag-ila kung kinsa ang responsable sa maong pagpangatake dito sa Cebu. Salamat, Ethan. Tuloy sa inosenteng mga biktima, Andre. Diindula na sa usa ka libo ang natala nga patay. Diyos ko. You see what happened, Professor Charles? The police authorities here in Cebu failed to know even where the bomb came from. Wa lang sila kasayuran, Nikolai. Kasi bravo nga kung humanoid robot ang naghimo na ini. Wait. I did not understand what you're talking about. Say it in English, Professor, so that I can understand what you're saying. Okay?
I'm so sorry, Nikolai. I mean, they didn't even know that it was Bravo, my very own Bravo, was the responsible of what they called now as a terrorist attack. Yes. And that you already passed the trial, Professor Charles. We have succeeded the plan to spread fear among the people here in the Philippines. And it's a big money. Yes, Nikolai. Yes. Thank you, officer. Usa pa kini mao panghitabo, Andre. Tinuod ka nga binuhatan kini sa mga terorista. Fiona. Excuse me, Andre. Nagpadayon ang akong pag-gather og data sa mga panghitabo sa Cebu. Pinaagi sa akong AI backtracking technology before nahitabo ang maong insidente ug bisag humana kini mahitabo. Punya, may analysis ka na ba diha, Ethan? Ano na. But partial pa kini. God. Kun mo, unsay partial analysis sa imong gihimong backtracking, Ethan? Andre, dili pa man hingpit ang maong analysis. Apan may mitumaw na nga lead nga ang responsable o naghimo sa maong krimen migamit usab og AI technology. Unsa? Wa ko hisabtan sa inyong gipanagsultihan ni Ethan, Andre. Pamadi lang, Fiona. Hisabtan mo rin niya kani. I'm sorry. It's okay. Ethan, kung mahimo nga matrace mo ang lokasyon sa naghimo nini, buhata ka na. Aron nga konsekensa man siya o sila nga responsable nini. Ato dayon nga masumpo. Samtang wa pa magkahimo og lain pang mas grabe pang kadaot ang mga salbahis. Mahimo nato kini, Andre. Mahimo nato kini. Ganon. Unsay sunod nga plano, Nikolai? I mean, what's the next plan? And what should we do? It's in the master plan, Professor. You have to note. And you should know that everything happening in the world and everything that will happen has already been written. Really? Yes, Professor Charles. And our job is to carry out everything to support our agenda to rule the world. Nikolai! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. Pagkulihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.